Maayong adlaw dakbayan sa Bayawan, maayong adlaw Negros Oriental. Kini si Jude Ann Empeño, adlaw karong Lunes, Hulyo 1, 2024, ug aniya na ang mga nagunang balita lukop dakbayan sa Bayawan. Sa atong unang balita, ni adtong bulan sa Hunyo, gisaulog ning dakbayan ang bulan sa Kalikupan. Gani adunay mga aktibidades ang gipaygayon sa opisina sa City Environment and Natural Resources. Sa detalye atong dawaton kay Nino Untal. Sa pagsilibrar sa bulan sa Kalikupan 2024, ang dakbayan sa Bayawan pinaagi sa opisina sa City Environment and Natural Resources nagmugna og mga aktibidades alang sa pag-ila sa importansya sa pag-amuma sa atong kinaiyahan ug pag-awhag sa responsableng pag-atiman sa basura. Usa na niini ang gipahigayong reorientation activity diin gipailalom ang barangay sa mas komprehensibong pagtudlo bahin sa solid waste management. Highlight usab sa maong kasaulugan ang paglunsad sa Open Burning Regulation Ordinance diin gipanghingusgan nga ginadili sa dakbayan ang open burning mahitungod sa kadaot nga epekto niini sa Kalikupan. Ni adtong Hunyo 26, 2024, nagmalampuson usab ang gipahigayong clean up drive nga gipartisiparan sa LGU scholars kauban ang solid waste management enforcers sa pagpanglimpyo sa nagkalainlaing dapit sa dakbayan sama sa GV Subdivision, GK Village, Public Cemetery Highway, Rotonda sa Suba, Parking Area ug Marina Swamp. Gani human sa tibuok adlaw nga pagpanglimpyo, nakakolekta og 27 ka mga polybags nga basura ang mga volunteers. Sa maong kasaulugan, kini nagpasabot lamang sa dedikasyon sa mga bayawanon sa ilang paghatag og importansya sa pag-atiman sa basura ug pagmintinar sa kalimpyo sa Kalikupan. Kini si Nino Untal, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan. Sa padayon nga pagpaduol sa mga serbisyo ngadto sa kabarangayan, ubay-ubay na nga mga bayawanons ang nagkatagamtam sa mga libreng serbisyo nga ginatanyag sa halad sa barangay. Gani usa niini si Josephine Herezo gikan sa Barangay Tabuan. Siya usa sa mga napiliang mahimong benepisyaryo sa cattle fattening program sa Dakbayan. Atol sa halad sa barangay sa Tabuan, niadtong Hunyo 26, personal nga gi-turnover kaniya ni Mayor John T. Raymond Jr. ang usa ka baka. Gani emosyonal nga nagpasalamat ang inahan ni Josephine sa tabang nga nadawat gikan sa lokal nga pangagamhanan. Salamat, kalipay na niya ako, nakapot ako ang langit sa kalipay. Nga natabagan si Josephine. Kaya kung wala na ko, na iyang mahimo. Salamat, Mayor, nga amo kang napilian na mo, wala mo yung nagagmahay, kaya mo pamingitabangan. Ug karong bulan sa Hulyo, magpadayon sa pagserbisyo ang halad sa barangay. Gani karon nga semana mobisita kini sa Barangay Nara sa Hulyo 2, sa Barangay Banga sa Hulyo 3, sa Barangay Maninihon sa Hulyo 4, ug sa Barangay Kansumalig sa Hulyo 5. Atangi ang atong Bayawan team sa inyong mga barangay alang sa pag-avail sa mga libreng serbisyo. Capturing Hearts and Sunshine in the month of June. Sa pagtapos sa bulan sa Hunyo, 12 na usab ka mga magtiayon ang legal nga naiusa sa kaminyuon isip bana ug asawa sa gipaygayong mass wedding sa Barangay Banay-Banay ni adtong Hunyo 27. Ang highlight aniya atong lantawon. When she looks at me, I know the girl sees things nobody else can see. All of the secret fears inside and all the craziness I hide. She looks into my soul and reads me like nobody can. And she doesn't judge the man, she just takes me as I am. Come what may, she believes in that faith is something I've never known before. Come what may, she loves me, and that love has helped me open a door, making me love myself a little more. Sa dugang Kalambuan, CHED Commissioner Aldrin Darilag personal nga gibisita ang Bayawan City Norso Arena.
ang kinatibukan sa iyang pagbisita atong sayran gikan pa sa Bayawan City North Sports Complex kay Oliver Tasa. Aniya kita karon dinhi sa Bayawan City Norso Arena para pagsaksi sa ribbon cutting ceremony. Niadtong Hunyo 27, 2024, gipahigayon ang cutting of ribbon ceremony sa Bayawan Norso Arena atol sa pagbisita ni CHED Commissioner Honorable Aldrin Darilag, PhD. Gani sa maong higayon, personal kini nga gitambungan ni Mayor Janty Raymond Jr. kauban si Konsehal Rusmar Ayan Tihing og department heads ning Dakbayan. Ang maong seremonya agig pagpasalamat kay CHED Commissioner Darilag sa iyang dakong kontribusyon sa pag-aproba sa budget aron matukod ang kasamtangang Bayawan City Sports Complex. Kini gikalipay samahan sa Dakbayan sa Bayawan kaysa umalabot nga tuig 2025 ang Bayawan ang mamahimong host sa ipahigayong Siveraa 2025. O gani ang presensya ni CHED Commissioner Darilag naghatag og kadasig sa administrasyon ni Mayor Janty Raymond Jr. aron magmalampuson ang ipahigayong Siveraa 2025 dinhi sa Dakbayan. Sa maong higayon mihatag og mensahe si CHED Commissioner Darilag atol sa iyang pagbisita nga andam siyang musuporta sa mga programa ilalom sa administrasyon ni Mayor Raymond. Gikan dinhi sa Bayawan City Norso Arena, kini si Oliver Tasa, Ibayaw Bayawan, kita ang Bayawan. Gani karon andam na usabang plano para sa Phase 2 sa Bayawan North Sports Complex, din ato makita nga apil na niini ang konstruksyon sa Olympic Standard Swimming Pool, grandstand ug outdoor basketball court nga gipanan-awan nga gamiton para sa umalabot nga Siveraa 2025. Ug mao kato ang atong mga balita nga nakalap sa miaging semana. Kini si Jude Empeño, daghang salamat ug maayong buntag.